Sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta ang tanang katawhan sa kalibutan nakakita sa kadaugan sa atong Dios. Kanus aman nakita ang kadaugan sa atong Dios sa dihang natao ang bata. Matod pa sa unang pagbasa, kay matao ang batang lalaki kaninyo nga mao ang kahayag sa kalibutan, maoy magwagtang sa kangitngit sa kalibutan. So kana diayng bata mga igsoon, mao nay signal nga midaog ang Ginoo dinhis kalibutan. Sige, lingiyay mong tupad ing na midaog ang Ginoo sa inyong balay. Midaog. Ang nakaapan kay ang yawa purting paningkamot nga mapildi niya ang Ginoo. Ug unsa may gibuhat sa yawa, iyang sugdan ang bata pagpatay samtang naa pa sa huna-huna sa ginikanan or sa mga potential parents. Patyo ng daan sa huna-huna. Ana lang akong kaslonon, ako dayong pangutanon, pila kabuk anak inyong gusto. And then, duha pa der. Nako, gustos Ginoo, 12 kabuk inyong anak. Uy, ayaw pa der, uy, ayaw. Awana, gipatay na niya ang ikatulo, ngadtos ika-12, sa huna-huna pa lang. Kamo, wa mo anang huna-huna na daghan kay ninyo dinhi biktima ana mga Herodes sa bag-ong panahon. Patyon ang bata. Kay nga naman, hulga sa iyang gingharian din hisyuta. Kay lagi, ang bata paglaom sa kalibutan, kaluwasan, kahayag. Nya kay ang yawa, kangit-ngit man, tudluan tas yawa, patya ng bata. Nya kung maabot yung bata diristiyan sa inahan, unsa may gamiton pagpatay karong panahona? Unsa man? Abortion. So kung di gyud mamatay sa huna-huna, aripatyon sa tiyan. Og pila may average abortion karon, matod pa sa Google, ako na ning gibalik-balik, average of 73 million children ang mamatay sa induced abortions in the world every year, or average of 200,000 every day, or average of 8,000 every hour. Suna nga na, ang paglaom sa kalibutan, gipatay na siyawa, abortion. Tutukan man ko ninyo. Karon bitaw, magtanaw ko sa upabang ko kamisa dito Santo Niño. 2 years naman kong wa kamisa dito. Wa na ko ka-update kaayo, no? Ila kong itagaag misa ugma alas 2 kunos hapon, Thanksgiving. Ako lang sa gidawat. Unya kaning tanaw ko sa Facebook, lahi naman karon. Sa una akong makitaan katong last na kong misa, kamot pa man kasagaran sa tao iisa kanamo maluoy kaunta kanimo nangilaba. Karon daghan naman kaayo nga image naman ni Santo Niño ang iisa kanamo maluoy kaunta kanamo nangilaba. Image dili na kaayo mga kamot. Unsa man na nindot na dili. Mga imahin bang Santo Niño ba mo ilang ana-ana. Nindot na dili. Purting nindota nga naman gipasabot nga ilang gi bandilyo nga ang bata gidi ay maoy atong pangilaba, mao nay atong pag-ampo, pag-worship sa amahan ang bata. Pero nganong daghan man kay karon ang gipamatay nga mga bata sa abortion? Hilong lagi mo.
Ang kawa man na din is Pilipinas, pader. Istoryahe. Iling nga imong tupad. Inapila na imong gipatay. Ina. Pila kabuk imong gipatay. Kapila mo kamo mga ginikanan. Kapila mo nga naghinmo sa inyong marital act, kanang sexual act, nga nagsigig ingon, ayaw ba ha? Saman, safe ka? Safe ka? Ano? Ayos. Mapdos ko. Pag ingon ni mo, ana, patay na. Gipatay na ni mo. Di man di ka mo welcome. Di ba? Siguro aha. O ana. Ang kuyaw, ang pari may mun, siguro atir ha. Siguro Ay, simbak ko yung tao. Ana ba? Porting patay. Bata. Nakaron, wag yun mapatay. Nakagawas yun. Natawag yun. Dinhi na sad patyon inikatao nas bata. Matod pas mga doctors, ang dako rong peligro kuno, sa ako sang nabasahan lang sa diha social media, nabati og nakita, dako gyud kaayong problema kay ang mga bata kuno gikan sa 0 ngadto sa 7 years old, delicate kay na siya. Paunay pinaka crucial, physical, emotional, psychological, o unsa pa na dihang mga development sa bata. Ang una yung kontraros bata kuno tungod kay ang mga parents, malabi ng inahan, di na kaayo mag-breastfeeding. Kanang breastfeeding. Ang ilan ng itingal sa ilang anak kana ng mga bottled milk. No? Ano peligro? Nga naman, kaya ang imong anak dili na naturally developed. Kaya kana mang gata sa inahan, mao man ay natural para sa bata. Imo nang tingalog gatas sa baka, gatas kanding, gatas kabaw, ug unsa pa na mga gatas nga gipang-extract diha sa lain-laing mga sources, patay ginang bata nimo. Ang iyang psycho, emotional ug natural growth ma-imbalance. Tanawa ng baka inikatao, di ba? Ang iyang nati magsigig iniktin, hyper kaayo, hasta kanding sigdagandagan. Awa na mga bata ninyo karon, hyper sad kaayo. Nga naman, dili naman tao nga gatas ang isod. Ang gatas na mas kanding sigig iniktin, hyper kayo, sikag bunlot. Ala iniktin sa bata, lugnot gyud ba? Tanawa na mga tao, natural gyud kay nga gatas sa tao. Awa, di ba magsigig katuog. Bisang kitag magwali, ang tao matuog raman na. Tuog. Tanawa ang bata, kung magsuso sa inahan, tuog na yun. Pero imong pasuso na ito, sa sigaag matas bata, sigdagan. Haron di mo dagan, gitagaan na sa glaing danger. Ang saan naman sad? Cellphone. Mao na'y pinakapeligro. Kaya nga naman, ang bata di ma-develop ang iyang creativity, ang iyang kanang agility o guban pa diha, nagsigi na laglingkod, sigig tutok, daot ang mata, daot ang utok, daot ang emosyon. Ang radiation pag kuno sa cellphone, matos pas pipila ka doktor, dili pa kasustenir ang immune system sa bata. Di siya kapiog sa radiation. Muna peligro sa makanser siya o madaot siya. Muna daghan ro mga bata pa kayo na nay mga cancer. Ay kunyog ilara. Daghan ang nangamatay mga bata sa cancer tungod anang cellphone. Patyon gyud siyawa. Patyon gyud. Nya daghang sa mga bata nga murag out of this world, magsigig tutok sa cellphone, lingaw kay sila, wa na sila kahibaw kinsa nang naas ilang palibot, hasta ilang ginikanan, di na nila tagdon. Nadaot na sad ang iyang social development. Di na kay sa kabaong mo tagad-tagad sa iyang palibot. Mo nagdadon nimo ngadto sa public, unsa may mahitabo, mag-wild
tagaig cellphone, mohilom, pero di naman agad, adto na siya dito. Ana. Suslooya. No? Tutok-tutok mamunako. Muna, kuhaan ng gatas sa mananap, ilisi gatas sa inahan. Kay dali ra sa kuno motuo ang bata, inikadungog sa tingog sa inahan basta nag-breastfeed. Unang dunay joke-joke dias TikTok nga pagtawag sa inahan, ang papa man mo aptik ay kunong nitubag, ang bata wa man mo tubag. Abot nga doon. Breastfeed. Igking ko na yung papa, itawag sa mama. Ang bata, kasi lang duwa cellphone, wag yun maigking. Mao ko na resulta sa breastfeeding or lack of breastfeeding. Ano? So, unsa naman sa isunod? Diri na sa tapat yon sa atong environment. Unsa may mga knowledge, wisdom nga gihatag sa kalibutan karon aron maoy pangandoyon sa tao. Unsa man? Una gyud kwarta, sunod gahom, sunod honor. Kaning tulo mao gini ang gipangandoy. Kwarta, millions, billions. Ana, mao na gipangandoy karon. Mao beta tong giingon to dito sa may LA kuno nga, this is a godless town. Kay nada sila yung mga millions and billions sa ilang kamot. Mga bilyonaryo na sila. So we need no God. Godless town. Mao na ron. Lingay mong tupad. Na kay millions. Kay giguba gyud sa yawa. Sige, unsa may atong buhaton para mahimot ang madaogon batok sa yawa. Sugdi pagbuntog ang yawa diri sa hunahuna. Batuni ang hunahuna sa usa ka bata. Matud pa ni Jesus, unless you become like little children, you cannot enter the kingdom of God. Ug unsa may hunahuna sa bata, purity. Pailha ang bata kanang inyong mga anak, gagmay dagko, tudloi, our real Father is God the Father. And our true place is the church, the temple. Mao nay tinuod nga lugar nga atong adtoon. Dili ang mga malls, dili ang mga beaches, dili ang mga man-made wonders in the world, kung dili ang simbahan. Mao na si Kristo, 12 anyos pa lang, gusto na siyang adto magpuyo sa balay siyang amahan. Gipangita siya sa mahal nga birhen, porting pangita, didto siya nakit-i sa simbahan og niingon pagani siya, nganong nangita pa man mo nako, nga anhira man gyud ko sa balay sa akong amahan. Kinsa may gatudlo niya ni ana, samtang nagtubo si Jesus, gitudloan ni Jose og ni Maria, way kwarta nga gitudlo. Mo nang niingon sad si Jesus, bulahan kamong mga kabos, kay ang iyang papag mama kabos apan balaan og bulahan sa tanang mga babay. Ana, ay pagsigtudlo anang paningkamot anang kwarta. Ug naa may kwarta, ipanghatag sana. Matud pa ni Jesus, ipanghatag ang tanan ngadtos nanginahanglan, ngadtos mga kabos. Ana na siya, maunay kaluwasan, maunay kalambuan sa kalibutan, nga gi-magnify ni Santo Niño. Sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, gipili na ta sa Ginoo aron maiya ug mabalaan pinaagi ni Kristo. Unsaon pagkabalaan? Hala, balik sa imong pagkabata. Isalikway ang tanang pamaagi siyawa. So sugdan sa hunahuna, welcome children. Ay jud pag-ingon, dinhira ni kutob, palaygit nako, dinhira ni kutob, magpils nako, dinhira ni kutob,
Unsa pa na diyang inyong gibuhat. Ana ha?